Pila man ang madawat nimo nga sweldo kung mo trabaho ikaw og regular holiday. Suma sa Dole Labor Advisory number 11, series of 2025. Sa regular holiday, panalitan Labor Day, ug mo-duty ka dunay kay madawat 200%. Doble imong sweldo. Ug wa ka ni duty, naghapon kay madawat bugti sa usa ka adlaw nimo nga sweldo. Naatlan nga imuhang day off, do naghapon kay madawat kung na-duty ka, gawas nga dunay 200% o double pay, dunay patong 30% sa imuhang sweldo. Kung ikaw gma holiday, unya niya ng adlaw, wa ka ni duty, pagka holiday, wa sab ka ni duty. Ningon ang balaod, wa kay madawat nga holiday pay. Kay kabahin sa requirement, o sa kadlaw, sa di pa ang regular holiday, mo duty ka ana, gawas lang og day off nimo o rest day. Sa mga gitawag og special non-working day, og wa ka mo duty, wa kay sweldo. Og mo duty ka, additional 30%. Og naatlan rest day patong 50%.